Ano kaya gagawin ko nito ngayon? Napakaduwag naman talaga ng boyfriend ko, ha. Nung nalaman na buntis ako, lunayasan ako. Yari talaga ako dito sa tatay ko. Napakatapang naman kasi ni tatay. Oras daw na mabuntis kami, dapat kasama namin lalaki. Ano na kaya gagawin ko nito? Dito na nga ako natulog. Ay. Napakalaking marites talaga to pag nalaman na buntis ako dun sa kalye namin. Kakahiya talaga sa pamilya namin. Sana kaya ako kukuha nito magiging ama ko. Uy, dagko na kayo ko mga humay. Ay, magbuwan ko maani na gid ni. Hasta salbahisa po ni mga guryon taon, oy. Mga langgama, sus. Hasol kayo. Sige na tagbugaw ni himong, ay, sakit yung hawak na to, ani. Ay. Grabe talaga. Hindi ko alam gagawin ko ngayon. Isip ko lang. Iwan talaga ako. Ay, naamay tao sa kumpayag. Ay, taas magbuhok. Ay, mura mag-chicks na. Hasta buwan nga sulti guro nila. Hapit na maani akong humay. Napay nagtambay-tambay na chicks. Mura gawa pa gyadaki sa gatalikod. Long hair man. Ako biya ni daki ng virgin pa ba ko da? I don't have girlfriend since birth. Bata pa man ko, sweet 65. Lolo na ko, bimura magdagyaw-yaw na bayana. Ay. Hoy, day. Aswang! Uy, usa aswang ko, eh, pastilan. Eh, nag-usa man kasi akong payag-payag rin, day. Ay, sa'yo to nung payag-payag. Ako, ani sa ako ni Kandri, humayan. Dito ako natulog nung nagtago ako kagabi sa tatay ko. Eh, hindi rin ka natulog. Nang tago man ka. Nabuntisan kasi ako nung nilayasan ako nung lalaki. Eh, buntis ka, day. Oo. Ay, sus! Pastil di ka, dog ni wakwak, di ka, ang kapagabiin, eh. May wakwak. Oo, uli lang, day, uli lang, day. Di nga ako nung makauli kasi sabi ng tatay ko, oras na mabuntis kami magkakapatid, dapat kasama namin yung lalaking nakabuntis sa amin. Ay, kuyugan yung laki. Asa mang laki ro? Yun nga ang masama. Duwag! Iniwanan ako nung nalamang nabuntis ako. Ay, salbahis! Pastila ni tao no. Ay, usa umani mo, day. Lagi talaga ng problema ko nung. Di ako makauwi sa amin. Usa umani mo na nga, sus. Dili kas bayag pastilan. Eh, virgin pa ba ako na? Ah, uy, Nung, pwede ikaw na lang magpanggap ama ng baby ko? Uy, ay, pastilan. Ako yung amahan na, day. Oo. Ay, eh, Iharap kita sa tatay ko. Ay, pastilan ni tao no. So, sutian ti ka na, no? Ako na, eh, virgin pa dyan ko. What? Ay, ay, sweet 65 and no girlfriend since birth. Oh, talaga, no? Oo, ay, nung di man kayo layo-layo atong edad, no, mura mag ng diferensya raw rog na po, guro, no? 65 pa ko na, sweet 65. Ay, virgin pa taon ko, ay. Ay, kung bigla, ay, na adayo. Ano nung, payag ka, no? Ay, wa may problema na ako, day. Kay, dako man ko kaumayan, day. Bisag kita mag-ipon na, day. Ay, mabuhi man tani, day. Ay, Sige na, nakakapa no. ko di mo taon, uy. Punta tayo sa bahay. Kaswerte biyan ako, ani, no? Ay, sige, day. Ay, salamat talaga, no. Salamat.